Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Nagtanaw rin ko ninyo. Tanaw? Kanang mga mga traidor lang kadako. Tirador kita na sa una siya. Di, tirador! Traidor! Tinidor. Wala ko lapotan siya. Naro siya ko rin. Nalimpyo rin siya ko ha. Ah! Ano yung ka makipangga sa nako? Ay, ito yung limpyan mo ba? Sumilimtan mo. Bro! Love you, bro! Love you, bro! Hala! Ni gwapo lagi ka ron siya. Gwapo ang gudahan. Good like ko ang himo na kay kinasal. Ha? Nanam kay uling sa naong ko. Ang agoy tabla pa may na black eye lang ko ni. Uling niyo, panit ni mo. Ayaw ka taga! Di katagon di ay. Ano yung amahan ni mo? Oh. Wah! Labutan na. Ako labutan na. Uy, labot bitaw! Ako labot. Tapang! Cinco! Tapang na irong buwan, Andrea! Wala ko kayo kahoy kay nay bisita. Oh. Ako labot na tiwa. Okay, labot lagi. Ako labot eh. Okay, labot. Oh. Hugaw lagi na imong naong, Jo. Jo, nahugaw mo naong. Nahugaw mo naong ba? Nakauling imong naong. Oh, nga pikas. Sekarang di Ah, ka? wala lagi ko labot lagi ana lagi. Tuon mo na ko sa akong naong. Sao? Kontenra ko nimo tanawan ko imong naong. Hugaw kayo, hugaw kayo. Gilipiwan ako. Di pala ka masukol ay lamiyag yung pa. Ano, dyan ako sa mong papag-angkol sa kataon na dyan sila. Sabi nga ako sa mong papa. Bitaw lang. Katawanan kay akong papa ug angkol eh. Daong lang. Kalingog gid. Ugnaw kayo. Asawa mo mga girls? Uy! Aw, kuyugan Hi, ako Ate ni Mel. Ash. Hi, Nika. Asaman mo? Sa amo ah. Maba? Amo ni Kuan. Oo. Nakaila Ay, mo. Kitsa mo ni siya. Ali diri. Wala. Mura na ka na. Familiar man akong nauna. Diri diri. Ila mo. Ingnang ako, anha ka nang medyo. Ay, gadlok na ko. Nakanahon ko nimo sa una. Gamay, di ba naraman ni sa una nagpuyo, no? Oo. Oh, ay, ninyo. Silingan mo. Ayaw, As, ang si ninyo. Ako Ay, anak. ano? Ninyo Ano po, uwaw. May kalungkod na ninyo po, uwaw. Chikan. Uy, wala pa ganyan mo kaila-ila niya. Sa una siya si Chikan sa. Oh, Ay ni talaw ba niya mo ulitaw? Si Linya. abi ka na kita magwapa. Ay na, liwat ba na ako, lab. Oh, magiwawon ba kita gwapa. Now, wawon eh. Di, oy. Nose wawon bi. Ninyo. Chikan. Ikaw, ay, As, akong anak, si Ninyo ba? Muna akong anak, gwapo, no? Uy, papa. Ako anak, pabuta ba yan? Pila ni mo ron? 11. Ang ginoo ko. Si Ninyo, 10. Kamay naman. Dali, nak. Ay, naman nino. Water. Uy, anak! Isa, paso na mo din. Uy, kadyo ka. Ano mo to? Inyo magisungog ko. Gisumog na. Tulong. Ikaw lab. Pason sa na ko di oy. Sus, kani. No, saan ka na? Imo man gisungog.
Di mo Ati good ka kay. to na nakasana noong taon ato na ngatutas balay Ay, na. pasensya na mo ha kay. Inana mo gina. Amo Inana si- ko sa gamay pa ko magiuwawon sad ko. Totoo lang sa'yo naman si Ay sa balay, mo di ha? magiuwawon kay kuno. Oh, mawawan sa ito. Yan, saan na tayo mong anak ron? Ngayon naman itong isungog. Oo. Ikaw magunag-unag nagsungog ato. Adi, Lagi. di nga ako manggod ka ng bawa naman ka tong Inana, di ka to sa una lab, magdagan-dagan, di man. di magiuwawon ko sa uno. Ala binagtanga ka ng minanang mga gwapay na ani. Sige, ato lang sa miha. Kuyo lang sa Amo sa nito lang sa balay si Ay. Ay sa mi. Ikaw god. Ano ako man? Ug wala pa ni mo sugdi, dili to maingon ato. Sugdi. Nya suporta mo sad mo. Kamu nangatawa pa man gani mo. Wow. Kami pa ni kami ray ni katawa, ikaw wala ka ni apil. Di nga ako ba. Sana ka turong. Di manggod ang bata ba? Ikaw ba? Ang ako manggod ang bata, magiuwawon sa keto niya. Ibaw kaning mga kanang edad. O lagi kay mo ka manggiwawon imo sa sige sungog. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dir. Oh. Si Dir. Dir. Isa man na si Dir. Ikaw no, nanasan Ikaw na ha, ka. Dir ha. Nanasan mo ka. Kinsa na imong Dir ha? Si Dir. Ay kana ko. Lab. Ay, oy. Lab. Kaluoron din mga tao ron. Ay. Sipet Dir. Lab. Lab, my dear. Lab. Uy, gwapa! Uy! Asa man ka pa dong? Uy! Ano mabantay ni ninyo? Wala ra ba? Wala ba? Asa man di ay? Nang luod lagi to siya ay. Hala! Uy, hala! Luod man! Usa may ginangatan ani ron? Nilayas! Grabe sad na ako nang luod ra. Di ang ako ba ng luod ba ya? Basig na pala itong makaon! Ano mamuta? Mangita ta na. Na atong pa'y taon na kay basig na itong makaon tana. Uy! Asa man kamo diha? Ako diri! Naa ba di mangita nga magpumpong ka? Ay hala, malayas na kita! Ikaw, JJ, mag-uban ta, JJ! Kamu mga dito! Kamu mga babae nga pure! Uban mo, kami mga babae mabangaan! Arimi diri! Pagkita ninyo! Magkita-kita nun ta! Asa karon si ninyo, JJ? Uy! Di pa nagkaon na ganihan, nakita mo ito, nagkapakwan! Uy, ginoo ko. Ang ako lang yung tao, natukaan to sa pakwan. Uy, nagpakwan! Kilas pakwan. Asa mo tani? Asa ako, naglibog ko! Pagsaon nila ako! Ato ta sa eskina dito ilang Franklin. Oh. Ato ba? Ay! Ano ba? Alam mo diri ay ano na ako diha in tao. Ta ko yung tala ka na. Magkuba na lang ta. Na magkuy ato ba taon ko ka problema ba yung ta nakuha ning bata. Uy, hay ron tong taon uy. Tudong niyo. Ninyo. Ay sa diri. Kira ka din. Ay sa lakaw. Sorry gi kayo ha. Dako di day kayo musa nimo. Joke raman to good. Ay isungog naman day ka dong. Dili mabala ka kay joke naman to. Ako gani gibuli siguro sa pamilya. Asa si kuan si Ati Balisana gibuli siya sa una. Kana ra gani imuha ha? Giingnan ra ka nga gisungog-sungog ra ka. Walang juga dong ninyo sa ako mga nahiaguman, sa ako mga ngit-ngit nga kagahapon. Sus grabe. Nasinati na ako dong ang kulata, pag-BI, kulata, bisag unsa pa dong. Bitay siya sa Sus, mandang Ginoo ko. alubi. Ayan yung paglayas-layas. Okay ra magluod ko rin ng layas-layas kay ngano magbag problema imong magpangita, maproblema imong pamilya niya. Nangga biya Maski ako nung nabalaka ko kay dili ko gusto. Balaka ba Na ang akong nagian, maagian nimo. Mabitay Una, ka lubi ha? ato. Paminawan na si Paminawan na ha si Valenciana. Valenciana nimo. So digin maglayas-layas kay komedya ra. Grabe akong dugandong, sakit ka akong dugandong. Una. Tinuod di si Nika. Nagtarantar. Ako po nagunahon ako kay dili ko gusto nga. Ang ako nahiaguman, may aguman nimo mo nang natarantar mi. Kabuang kitag pangita. Uy, lisod ba ya kay bata ba ya? Nabalaka kay kuy kay bata. Ka wala kay muwang sa mundo Balaka doon man ninyo. ganita, unsa na kaniyang pamilya? Mabalaka gyud. Tinuod yun, nabalaka gani mi ha. Isa Sus jud sila ninyo. nang ko ni dagan ba ako ganina gyud.
Grabe akong lughan. Tinuod ko Sugatay mo ninyo. ate. Ito ni tabang sa mig pangita nimo kay nabalaga Bayo. Wala mahatag ng makaon nga magkita mi permi. Sumao na dong ninyo ha. Sa sunod ayaw na yung taon dong. Bala ka kay binimo. Dong. Ha? Paminaw mo dong. Bala ka kay binimo dong. Ha? So, tana kay nabalaka na to sila dito sila si Kapsyano ba? Ako O si sugahan Duran, na ha? kay nangita tayo mo mama magpapa. Ayaw yun pa. Layas-layas lang. Grabe yung naglaglaagian. Pero wag yun na sila mag-ingon anak. Dong, nahibaw na mi ditong siri-siri ang mga dakit dako kay dakit tong nisaka pa ko. Wag yun ko na ko ikita di na ara day ka Kay diri. isaw kay bugat kay dong. Tana. Taw lang misunakan. Di na man day ka ni Agi. Sige, tana. Mga tuna na. Tara na yung daddy ha. Tana, pauli na. Uy, Ginoo. Ayaw ka sa ilo dito. Tana, sus na ano man day ka diri hagipot nga dan. Uy, tana. Kuyaw diri basig na ibin bitin. Uy, Ginoo. Ano? Ana, ana sa tanga sa mo action. Ano? Ano? Oh. Ano rin na din? Uy. Oh, hoy, sana dali hapit sa mo diri. Oo, saman. Hapit sa mo diri. Adi. Wan, okay na mi, okay na. Dong, ay sana. Ari lang, sumi. Oh, Ha? ari lang. Oh. Kanang Ari sa dilain kay magistorya de. Hello ma'am. Imo na asawa? Oh, mo lagi. Layo ra kay sa imong kan. Lagi sapot. Isa. Sapot. Basta kita sa imong anong nang Mao na yung asawa, dai mao yung asawa. Sapot ko no kanang kita kong naong lang. Tinuod na. Yan asawa Ay, ba? sapot-sapot, lod-lod, para nas mga tiguang. Ang luto. Ako lang ba? Oh. Ano? Ano na imong asawa? Ano nang sumri na? Oh, ngano naman ka? Sorry kayo, Daddy, kanunod ko. Ah, si mami ni mo na, pag-sorry. Tesa, mayos ko tubig. Ikaw suki ka Okay, abi man gud na mo nga naara mo sa ato. Ano nga? Ikandaduhan man di ay. Adito mo rin lagi. Ini ko mo diri sa bahay di ay. Oo. Unya unsa? Oh. Nak, sinsya na gyud ka nak ha. Di mo kalikay na mo gid mga sungog-sungog na kiba mo kunimo. Kasabot naman. Hoy, bawal ra ba yung bully ron? Buli Ang bully-bully, sungog ko bully ba? Kasabot naman ko, Daddy. Oh, nakasabot na. Gipasabot man ko nilang Miss A. Kamo sing gitabangan Sorry, og pasabot kayo si na. tudong ninyo kay. Ang bawsig pangita ganihan sa ganaana sa ay. Oh. Bisa kay gipangita. Abi ko nagpait og pusit. Umo Kay ba dyan? gigaan mi siyang mama ganihag pusit nga chicheria ba to? Oh. Kato sa Sus, 7-Eleven. nakita namo siya no. Naglingkod din taon dito sa dako kay kahoy. Luoy kay taong na mo rin nagunahon na gyud ato yang nakita niya ang babaeng mistisa. Kaya sa mo gud namo amo man sa sugsog pod banik. Nanasan, ayaw sugdi. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo natural Ay, di na. Pasalamat kay ninyo nga inyo dili pasabot. Salamat kayo, ha? Hoy, manghapit sa taon mo. Ay, Saan ka makapit? Asa ka makapit? Ari ba kapit? Sa- Kapit sa tayo diri. Lasa? Aw, lasa kusina? Ay, wala sa kusina Wala pa. sa kusina. Dili ka makapit kay. Ah, unsa din ni? Mo ni entrance Asa diya sala? ni lisod la sa kusina na. Mao niya mong balay. Ano yung mong balay? Mano yung balay? Refrigerator. Oh. Oh. Pijidir. Tama Tama pijidir. Uy, mga sige, tubang sige. kuan ba? Lam. Unsa man kanang dito mo musbay sirado. So, unsa mo maulis ta? Sige. Kayo. Nasa man, okay na ta ha? Okay na ta. Okay na ha. Pero, Sige. okay. Ay, Pero, sa ta. palit din sa cooks na. Oo, may balak ko ba na? Palit ng tagig snack. Ay, balik na lang may mga pisa inyo ha. Ay, sano? Oh, di kin mo mga kape. Lamay ra mong kape kay gikan sa lasa kusina. Ay, naay tay balbakwa, bakasi. Naay ginabo. Naay kalderita. Naay batsoy. Lami kay paklay dito. Lami kay paklay. Hoy, ay para good. Kape ang gisgutan niya naghisgot mong mga nilara. Oh, larang na man sa Na, bantong nagisgot mig larang na may butanding. Oh, so makatawa ko. Taysa, lami ang pagkaon dito sa lasa kusina. Ay, naatanan. Oh. Naatan yun ang kantaron. Lasa kusina. Nakapalit ako Uy, Ate Mil, nakabantay di ko ang lasa kusina. Lamian jud ka sa lasa kusina kay lami masadang tag-iya. Oh, luman. Baba mo yun. Ayaw, magselos akong love. Ay, kita rin ka sa Di ba? Kita boy, katong di ako ra ba lamian sa baya ko. Wow, ni unsa makana? Ay. Kabalit siya na, giunhan ko ni magsulti na, mga tatlo. Oh, mama, di ako na lang kay kita na gid. Uy, bagong love, uy. Yung mga pitaw, mangilaw. Sabay. Ay, Ay, tala, mauli na ta. sige, di lang. Kailan mo mga pi? Mamangkwan ang larang o bakasi. Mauli na ka, Daddy, kay wala lami lang pagkaon na.
na diri. Makatulog ko. Kapag pag-abot mo ni pilaw na ka. Isa mi ganina ba amo ni pangita ganina pa ni na magpangita pero paway mas balay ha. May gani na mo guardian. Balik kami, mukuyog sa mi. Nami tuyo. Oy, mukuyog mo. Kasi tuyo ninyo na. Hoy, kaysa kay pag-adto ni hapit baya mi didto. Nya. Ang inyong bay na nakabita yung pan. Magunsa mi lang kape na wato ang pan dapat gikumpay na. Uy. Balik ko na to. Sige, balik ko. Ay, ari sa amin ninyo ha. Wato ka sa lasa kusina. Hoy, ari sa mi. Aysa, nawag si Kwan, Jackson. Sige. Bye-bye. Hello, Jackson? Lasa kusina ni. Hello ma'am, hindi po ito Mr. Jackson. Jigo Castro po to ma'am. Ano sa atin ma'am? Kikin siya nawag pa. Manila. Hello? Matalik kong kaibigan ma'am. Andito yung si Jackson ma'am, andito si Jackson. Kasama. Nagtiping kasi kami ma'am eh. Yan nawag pa. Nag-shoot kami. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. My dear, my love. Love. Salamat ko nga. Ikaw ba? Dali rin tinawagin mo sa akot. Diba, ganahan kayo ko kayo. Medyo ikaw nakasabot na yun ka na ako. Sahay. Nga, sumawa na lang sapot. Maripay na gay ko. Nga, muna akong gustong nimo nga. Ganahan na ito ipakita sa mga bata nga kanang wala tayo pag-problema, malipayon tabi sa utay kwarta. Basta ang ito ipakita sa mga bata ako nga nagminahalay ta. Thank you sad kayo, love. Gusto mo na siya. Kisa na siya, dear. Di mo nagikan. Love, lagi isip dir-dir. May alam. Ginoo ko. Siya, hulog ng langit. Ting ako, dear ba? Nga naman na siya. Kano sa siya? Mo na ni si Michael Jackson eh. Dili, iya sa galit patay na mas Michael Jackson. Patay na. Yan yung amanis kakahuyan. Ano sa may tawag na ito, anak? Ganahan ka mo. Or ba ko na labaw? Tamaw pa, ante. Sa to. Anak. Iya, pag-apil ko no din na. Adi man kay. Hindi ka ba Bawkin sa nasip. Asa mo ta? Anya ra ka dito ganahan ko. Ay, nalang. Lagi na po. Pakailan. Asa mo? Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag di ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtoplok-toplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo